May hapon mga ka-troopers o di ami karon sa bagong nga na human nga bridge. O mga hangin bridge. Sa katong mga nakari mga bridge mga ka-troopers sa daan pa sa una atong ubos pa kay nadaot lagi sa bagyong audit karon gihabogan na nila karon dili na madaot og unsay mga bagong kalamidad. Asa ni nga hanging bridge dili lang ha asa ni nga hanging bridge saan na po mo na siya connect sa Kawayan sa Inabanga mga troopers connect din siya sa Palong Kawayan sa Tin Island og mo naging nila na Inabanga lami man diri no labi kayo nindot na kay suruyan mga troopers kay habog na siya kayo makita yung mga Marang buntot mga ano ka medyo habog-habog na siya din na sa una kay gili kaya ni sa mga bago na ko nga sa pang gobyerno nga dili na makuan og unsay mga kalamidad pero I hope nga dili ta magampo nga nay mga kakuan nga kalamidad nga dili nga madaot pa ni kaya ano dagan jud kayo nga nag-apas ani nga ma-open na siya nga bridge kay dagan mo siya makuan lang jud kay labi na sa mga ato mga kabayanan sa napo nga makatabok nagdili jud magasto og kwarta dali ra kay dali ra kay sila pagkuan kay pwede na ko ni magyan og motor karon nakargan ta diri ta may garanti dili na di ba kay mo matamaran katong wala pa sa nakari panuway mo bangari na mo mga ka-troopers nindot kayo guys nindot jud kayo ayo bali oh pero magkuan na sila og kanos na mag-open sila nga unsa sila og shoutout ko sa kuan day nagpa-shoutout ako gani dili gani ha nagpa-shoutout ako gani ang amo na po silingan nga si yan ang anak ni Crosspin si Julian Julian hi day nagpa-shoutout og sa esquina sa crossing sa outlet hintaya ko to sa adlaw happy jud kadaog ka troopers pero Sunday man nato kuan good shoutout din ninyo madam Ningligis na ang numero. likas lang yun sa mga katong gusto magpa-shoutout ho di sa mga shoutout ho kay wako ka naglistahan magyud sunod next time mo sa ako sa mga viewers na mo salamat kayo I hope mo suporta mi sa mga video bisag dili siya kuan shoutout dito sa uyab ni Bayloloy day no Bisa man. Sira po na kay Bao. share kibaw shoutout ko ni kuan my love Lingling listen Marandes oh shoutout sa Lingling vlog shoutout mo Aping dia. darak sa lugar ka so naa ni Inabanga ang hanging bridge na Inabanga Nadyo na siya malokat sa Inabanga yun. Mga troopers located sa Barangay Kawayan Kawayan, Inabanga, Bohol. Oloy tao sa Barangay Dagohoy nga nag-celebrate karon sa Dagohoy Day Dagohoy Day! 69 Foundation Day sa Barangay days Dagohoy sa Barangay Dagohoy. shoutout sa tanan namong followers sa Inabanga Troopers shoutout ko sa akong personal account niya Vlog TV sa tanang followers na shoutout O ako sa personal kami sa page sa Kamunding Vlogs. I hope support tagapon mo. Happy Pista Lawes yan kung kaniya busog kayo ilagong may loop yan wah badong bagong bata di katabok ba